Maayong adlaw kanimo. Si Ginoong Jesucristo nag-ingon sa Juan Kapitulo 3 nga gawas ang tao mataw pag-utro dili siya makakita o makasulod sa gingharian sa Dios. Ang mensahe karon nga imong madunggan nakafocus sa gingharian sa Dios. Sagad nako ni nga gibalik-balik nga imong madunggan sa akong YouTube channels ang gingharian sa Dios. Ang gingharian sa Dios espiritual. Undo na kay madunggan nga gingharian sa langit, lahi na siya sa gingharian sa Dios. Ang gingharian sa langit literal. Ang gingharian sa Dios espiritual. Pero ang imong madunggaron nakafocus balikon ko sa gingharian sa Dios. Nga tuyo ni Ginoong Jesucristo nga ang tao tao pag-utro or ma-born again para siya nga tao makakita o makasulod sa gingharian sa Dios. Ang gingharian sa Dios mauni ang lugar dapit sa mga katawhan nga gihimo sa Ginoo nga born again. Duha ra ka klase ang tao din hiniining kalibutan na kung siya nga Dios ang pasultihan. Tao nga wala sa gingharian sa Dios o tao nga naana sa gingharian sa Dios. O ang tao nga wala diha sa gingharian sa Dios, mga tao na nga ang pagtan-aw sa Dios sa ilang nga kinabuhi, mga anak sa yawa. Ang mga tao nga naana sa gingharian sa Dios, ang pagtan-aw sa Dios sa ilang nga kinabuhi, mga anak na niya pagbalik. Mauna ang born again. Ang born again pagtulunan na nagitudlo ni Ginoong Jesucristo, ug ang born again dili relihiyon. Ako nang gibalik-balik dinhi sa paghisgot sa akong YouTube channels para masabtan gid pag-ayo sa mga maminaw nga walay relihiyon nga born again bisag usa. Og ang born again pagtulunan na nga gitudlo ni Ginoong Jesucristo, nga gitudlo niya para ang tao kung pasabton sa banal nga espiritu makakita ug makasulod sa gingharian sa Dios. Og ang gingharian sa Dios mauni ang dapit nga gusto sa Ginoo, gusto sa Dios nga ang mga tao tanan maanaa diha. Tinguha niya tanan nga naa ang tanan gyud nga mga tao sa maong gingharian nga gitawag og gingharian sa Dios, kay maunay tinguha sa Dios nga walay usa nga maimperno. Gusto siya nga Dios nga ang tanan mataw pag-utro para mahasulod diha sa gingharian sa Dios. Unsay giingon sa atong Ginoong Jesucristo? Gawas ang tao mataw pag-utro, ma-born again, dili siya makakita o makasulod sa gingharian sa Dios. Mao na ang iyang hisgot sa Juan Kapitulo 3. Si Ginoong Jesucristo mismo mao ang nagsangyaw ni anak nga klase sa pagtulunan. Ang Dios gusto kanimo nga mahibalo kag yun kung kinsa ka, kung siya nga Dios ang pasultihon. Naana ka na ba sa gingharian sa Dios o wala pa?
tanan nga mga tao nga wala pa sa gingharian sa Dios, mga tao na sila nga mga anak sa yawa kung siya nga Dios ang pasultihon. Gusto siya nga Dios nga kanang mga tao nga mga anak sa yawa sa iyang pagtanaw mahimong maanak sa Dios pagbalik para maanaa sa sulod sa maong gingharian. Ang gingharian dunay mga katawhan. Ang gingharian dunay hari. Ang gingharian daghan kaayo og mga buhatonon sa maong gingharian. Og ang tanan nga mga katawhan nga naana sa maong gingharian, mga tao na tanan nga mga born again. Ikaw nga tao nga gibuhat sa Dios, pamalandungi pag-ayaw. Nga sa wala pa ang sala misulod sa kalibutan, anak ka niya. Sa wala pa ang sala misulod sa kalibutan, ikaw nga tao, anak ka sa Diyos. Pero sa panahon nga ang sala misulod na sa kalibutan, ikaw nga tao na himo ng anak sa yawa, Juan 8:44. Ug ikaw nga tao nga nahimong anak sa yawa sa panahon nga ang sala misulod na sa kalibutan, ikaw kung siya nga Diyos ang pasultihon, kung maghiskot tag gingharian sa Diyos, wala ka pa diha sa maong gingharian. Og siya nga Diyos nga mausig ginahon sa Kristo nagatinguha nga ikaw nga tao makakita og makasulod sa maong gingharian sa Diyos para ka malangit. Mauna ang tinguha sa Diyos kanimo. O ikaw nga tao sa panahon nga ang Diyos nagtan-aw kanimo nga anak ka pa sa yawa tungod kay ang sala misulod na sa kalibutan, gusto siya nga Diyos nga ang imong pagkaanak sa yawa o ang imong pagkaanaa pa sa gawas sa maong gingharian sa Diyos, himuon ka niya nga maanak niya pagbalik para makasulod ka, makakita ka sa maong gingharian sa Diyos. Ug ang bugtong paagi nga buhaton sa Ginoo sa imo nga kinabuhi, pinaagi sa iya nga Espiritu Santo nga ablihan ang imong hunahunag sa labutan para ka makasabot nga nagkinahanglan kag maluluwas kamo si Ginoo sa Kristo sa tuyo nga maborn again. Si Ginoo sa Kristo nag-ingon nga duha o kung tulo nga magakatigom mga maghiskot sa akong ngalan, ana ako sa ilang taliwala. Niingon pagid siya nga ako nagatindog sa pultahan sa kasing-kasing sa tao, kung dunay magapatalingog sa akong tingog mo abli sa pultahan, kaniya mosulod ako. Kaniya kang kinsa sa tao nga mudawat sa iya, mosulod siya. Mosulod siya sa tuyo nga ang iyang pagkaanak sa yawa sa maong tao o ang iyang pagkaanaa sa gawas sa gingharian sa Diyos, mahimong maanak sa Diyos amahan pagbalik o mahimo siyang born again, mahimo siyang mahasulod sa maong gingharian sa Diyos. Dili layo nga dawaton si Ginoo sa Kristo, giyahan ko ikaw sa pagdawat kaniya, sundan ni among pagampo, pakig-istorya kaniya, para siya nga Diyos nga mo si Ginoo sa Kristo, mosulod kanimo para ikaw makasulod ka sa gingharian sa Diyos nga iyang gisgutan sa Juan Kapitulo 3. Ang pagampo, pakig-istorya kaniya mao kini. Ginoong Hesus, gikinahanglan ko ikaw. Ako nagaabli sa pultahan sa akong kasing-kasing og kinabuhi, ug dawaton ko ikaw ingon nga akong Ginoo og manluluwas. Sulod ka karon kanako Ginoong Hesus sa akong kinabuhi, ug salamat sa imo nga saad nga mosulod ikaw kung ikaw pasulod. Salamat nga aniya ka na sa sulod sa akong kinabuhi. Salamat sa imo nga pagpasaylo sa akong mga sala ug paghatag mo karon kanako sa kinabuhi nga walay katapusan. Salamat nga ako born again na. Salamat nga ako ana-ana
karon sa gingharian sa Dios nga imong giingon sa Juan Kapitulo 3. Salamat nga ang akong pagkaanak sa yawa o ang pagka na ako sa gawas sa maong gingharian sa Dios. Naha sulod na ako karon sa gingharian sa Dios. Salamat Ginoong Hesus, pinaagi sa imo nga Espiritu Santo nga nag-abbi sa akong unahon nagsalabutan nga niresulta o pagdawat kanimo ingon nga akong Ginoo maluluwas sa akong kinabuhi. Himo ako nga tao sumala sa imo nga kabubuton. Amen. Nagatuo ko nga kadto nga pag-ampo tinguha didto sa imo nga kasing-kasing o kinabuhi kung wala pa nimo nadawat si Ginoo Kristo. Kay gusto ang Dios nga ikaw nga napa sa gawas sa maong gingharian sa Dios mahasulod ka sama ka nako. Kay ang pasudlon sa langit kadto lang mga tao nga naan na karon sa gingharian sa Dios. Ug ang gingharian sa Dios mauna ang panahon nga mahasulod ka kung dawaton nimo si Ginoo Kristo pinagi sa pagtuo sumala sa iyang pulong. Sunda ka mong pagampo ug ayaw kalimti ang panahon og pitsa sa imong pagdawat kaniya kay mo na ang imong espirituhanon nga pagka-tao mausab na ang panahon nga ikaw naan na sa gingharian sa Dios. Daghang salamat.